Magandang gabi mga kasap. What's up? Ato ni prepare atong pamahaw panihapon period ugma no. Magsabaw tag manik. Tara. Magpabukal tag mantika. Mao ni siya mga kasap, pamahaw paniudto panihapon ni ugma. So sabawon tani gamay ato ni gisa karondaan para ugma diretso na. Bawang, luya. Ug naputay mangga. Aw kapayas. Kapayas na siya, bisig may ngumong mangga. Oh. Dara, kapayas na siya mga kasap. So ato ni sampun ugma. Abangan ang kabuuhang video. Bye, good night. Tara mga boss, sabaw ni ugmas buntag udto gabi. Lami kayo ni. Tanaw mo balik ugma ha. Balik kog like, subscribe, share, follow. Salamat mga lods. Tanga na to kapayas. Ugma na lang. Ugma na lang, ugma na lang.